Nabati sa daghang lugar sa Davao Region ang pagtayog sa magnitude 6.7 nga linog kagahapon Enero 7, 2026 sa Davao City nang gawas sa mga nagpa-check up sa UM Medical and Multitest Diagnostic Center Incorporated sa Bangoy Street, Davao City. Kay protocol nga kinahanglan nga walay mahabilin sa sulod sa center, inig mo tayog ang linog kay bisa ng mga empleyado ug doktor, apil sa nang gawas. Pero sa Caraga, Davao Oriental, girespondihan sa mga personahe sa DFP Caraga Fire Station o MDRRMO ang Caraga National High School kay daghang estudyante ang gibati og kalipong atol sa pagtayog. Giatiman nila ang ubang estudyante ug adunay gipangdala sa Rural Health Unit aron matambalan. Naguba sa ang ubang parte sa Senior San Luca Chapel sa Sitio Balete, Barangay Santiago, Caraga tungod sa linog nga nakita mismo sa mga bumbero atol sa gihimong on-site inspection. Sa Manay Davao Oriental kung asa nanukad ang linog, adunay gipangdala nga mga estudyante sa ilahang Super Health Center aron matambalan. Wala hinuoy report nga nagrabihan atol sa linog. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.